Eat na, oo. Nani lagi na mo. Water gama. Sige ya. Ay, sa mukha eh. Ay, doon eh, kaya nagtakilid. Ame. Ay, ba? Ay, ko na kay magigan. Ala, ayo, Kit. Kay nagtakilid siya, Kit. Anak, ayo doon eh, anak. Kay nagtakilid siya. Lagi lagi anak ma. Nani lagi na ma. Ay, sahaba ba? Ngayon ka, Kit? Ha? Hawa, Ket! Tiga Ala, lang! ayos sa mukha, Kit. Agoy. Ayos sa mo, Kit. Sige, galog si Kit. Tara, water. Yan, kaya mabusog sa tubig. Oh, dili di ay. Later ng water, B. Later ng water. Yay! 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 Ami agud ani ma. Baby. Yeah. Uy. Matagal ka Ami siya. agud anak mami. Uy. Oh, ayos sa mukha, Kit. Sulat dai ko. Okay. Itoy, ay. Magsulat ko. Nyam. Samok. Nyam. Ayaw sigsamok lagi, Kit. Kuhaan ka mo. Sulat ko dan. Wait, trapo, oy. Asa itong maraming trapo ninyo ko atong tawin, no? Hulog ka sa'yo. Ayos sa mukha, Kit. Ami agud ani mami. Ayaw pagkaon, ana. Salan si Kit. Ayaw, Kit. Ayaw pagkaon ka mo. Ay, no. Itaon Ma, ami agud anak mo. Ay, pagkaton ang kuhan ha. Bulot-bulot. Sabaw, Kit. Wow, yummy. Oy. Yay, Tulun. Gitulun. Oy, nibangon. Ato dudong. Yay, busog na ng baby. Arm. Inang bitaw tigang ayaw pag-abli, ana. Ay, dili. Ayaw. Ala, awag ibulhot. Ala, kadaghana. Be. Oh, eat. Mami, ayaw gud. Eat. Eat. Arm. DJ. Ay, pakunang kamot. Nana. Puti ka. Eat them, baby. Akong tutoy na sangkilan. Ayaw, anak, Kit. Ala, nisunod si Chichay. Ayaw, be. Ala, matagak. Ala. Ala, matagak ka, Chay. Tubig, ayaw ko. Wala na, namor na. No more. Tubig. Naog, check. Tubig. Oh. Nakulang ko naman. Ano pala ba yung mabibigay? Apo. Gusto kay kutsara ra gani ani oh. Kuya putaw. Ano pala yun? Gami mo pero so. Yung bite chop pa.
Up. Dong, up. Ba. Oh, sige. Kuya Won. Ayaw, ilang sam. Skip. Dodong. Dodong. Alag, Chay. Ayaw nila, Chay. Okay. Drink milk. Oh, drink milk. Drink water. Ay, ano mo ka, Chay? Drink water. Agay, ako tutoy. Mami, agud anak god. Yeah. Yung tubig rin, oh. Kaya itrap ko ng baba. Sisigaw. Ay, kapila na. Ay, kung ano nila. Asa pa na? Sayang. Bakit ikaw? Naman na. Water daw. Water day, water. Water. Ang gidulaan, ay. Okay, water. Water. Day. Walitin na lang Water. sila. Kung kaan pa kung siya sila. Ikaw, hindi mo kaan si Dodo, ikaw titiwas, ah. Ha? Day, hindi kinahaw ka ang Dodo ba? Siya titiwas. Bantay bitaw, ha? Namig na mura nagka ng tubig. Bantay mo ka, tunain na pala ba ito, eh? Mana? Taga na kayo ng tubig, ah. Mana? Very good ang baby. Duga. Dana og eat. Yehey. Clap. Lala. Gatiam-tiam po. Gatiam-tiam po. Lah, awas siya ma. Oh. Lah. Gatiam-tiam ang baby. Ganan ba ka mo eat? Ha? Ganan pa mo eat ang baby? Redcliffe. Ganan pa na mo eat ang baby? Hindi po ang tubig. Clap lagi daw. Tara. Lolo, gatiam-tiam po ang baby.